Lucas 3. Ikanapulog 5 katuig kadto sa pagmando ni Emperador Tiberius. Si Poncio Pilato mo'y gobernador sa Judea. Si Herodes mao'y nagmando sa Galilea o si Felipe nga igsuon mao'y pangulo sa kayutaan sa Iturea o sa Traconite samtang si Lisanias mao'y namunuan sa Abilena. Si Anas o si Caifas mao'y mga pangulong pari. Niini gayong panahona ang mensahe sa Dios miabot kang Juan nga anak ni Zacarias didto sa dapit nga awaaw. Busa giluko pagtaak ni Juan ang tibuok kayutaan nga kasikbit sa suba sa Jordan ug nagwali siya. Siya miingon, hinulsuli og biyai ang inyong mga sala ug pabunyag kamo o pasayloon kamo sa Dios. Sumala ni Propeta Isaiah sa iyang basahon, may nagsinggit didto sa kamingawan, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo. Himuang tulid ang inyong agianan, abunuhin ninyo ang tanang walog, pataga ang tanang bungtod ug bukid. Tulira ang mga nagliko-likong dalan, hapsaya ang mga libaongong dalan, ug makita sa tanang tawo ang kaluwasan gikan sa Dios. Ug may mga panon sa mga tawo nga miadto kang Juan aron magpabunyag kaniya. Giingnan sila ni Juan, kamong mga bitin, kinsay nagsulti kaninyo nga makalikay kamo sa kasuko sa Dios nga hapit na moabot? Buhatan ninyo ang mga butang nga magpaila nga kamo bibiya na sa inyong mga sala ug ayaw kamo pagtingnanay si Abraham among amahan. Kay sultihan ko kamo nga ang Dios makahimo pagkuha ni ining mga bato aron himuong mga kaliwat ni Abraham. Ang wasay andam na aron putol sa mga kahoy diha sa mga gamot. Ang tanang kahoy nga dili mamungag maayong bunga, putlon ug isugnog sa kalayo. Ang mga tao nangutana kang Juan, unsa man di ay ang among buhaton? Mitubag siya, ang adunay duha ka bisti kinahanglang ihatag niya ang usa ngadto sa tawo nga walay bisti ug ang may pagkaon kinahanglang mubahin niini sa walay pagkaon. Unya may pipila ka kobrador sa buhis nga miduol aron magpabunyag og nangutana sila kang Juan. Magtutudlo unsa may among buhaton? Miingon siya kanila, ayaw kamo paningil og labaw kay sa gisugo sa balaod. Unya nangutana usab kaniya ang pipila ka sundalo, kami usab unsa may among buhaton? Miingon siya kanila, ayaw kamo panapi kang bisan kinsa pinaagi sa pagpugos o sa pagbutang-butang ug ayaw kamo pagmulo sa inyong suhol. Misugod pagtubo ang paglaom sa mga tao ug nalibog sila kung kinsa gayud si Juan. Naghuna-una sila nga tingali siya mao ang Kristo. Busa mingon si Juan kanilang tanan, nagbunyag ako kaninyo pinaagi sa tubig apan may moabot nga labaw pa kaayo kay kanako. Dili gani ako angay bisan sa pagbadbad sa higot sa iyang sandalyas. Bunyagan kamo niya pinaagi sa Espiritu Santo o sa kalayo. Nagpupot siyag pala aron lainon ang dagami gikan sa mga lugas ug unya tigumon ang trigo didto sa iyang kamalig apan ang dagami iyang sunugon sa kalayo nga dili mapalong. Samtang nagwali siya sa maayong balita, gipahimangnuan ni Juan ang mga tawo sa nagkalain-laing paagi. Apan gibadlong ni Juan si Gobernador Herodes tungod sa iyang
pakigpuyo kang Herodias nga asawa sa iyang igsuon o sa daghan pang mga daotang buhat nga iyang nahimo. Unya si Herodes mihimo pagayod sa labi pang mangil-an nga buhat nga mao ang pagbilanggo kang Juan. Tapos mabunyagay ni Juan ang tanang mga tao, gibunyagan usab niya si Jesus. Samtang nagampo si Jesus na abli ang langit o mikunsad kaniya ang Espiritu Santo sa dagway sa usa ka salampati. Unya nabati ang usa ka tingog gikan sa langit nga nag-ingon, "Ikaw mao ang pinangga kong anak, nalipay kaayo ako kanimo." Mga 13 na katuig ang edad ni Jesus sa dihang misugod siya sa iyang buluhaton. Naila siya nga anak ni Jose, nga anak ni Heli. Si Heli anak ni Matat, nga anak ni Levi. Si Levi anak ni Melqui, nga anak ni Janai. Si Janai anak ni Jose, nga anak ni Matatias. Si Matatias anak ni Amos, nga anak ni Nahum. Si Nahum anak ni Esli, nga anak ni Nagai. Si Nagai anak ni Maat, nga anak ni Matatias. Si Matatias anak ni Simein, nga anak ni Jose. Si Jose anak ni Juda, nga anak ni Joanan. Si Joanan anak ni Resa, nga anak ni Zerubabel. Si Zerubabel anak ni Salatiel, nga anak ni Neri. Si Neri anak ni Melqui, nga anak ni Adi. Si Adi anak ni Kosam, nga anak ni Elmadam, nga anak ni Si anak ni Josue, nga anak ni Eliezer. Si Eliezer anak ni Jorim, nga anak ni Matat. Si Matat anak ni Levi. Si Levi anak ni Simeon, nga anak ni Juda. Si Juda anak ni Jose, nga anak ni Jonam. Si Jonam anak ni Eliakim, nga anak ni Melya. Si Melya anak ni Mena, nga anak ni Matata. Si Matata anak ni Natan, nga anak ni David. Si David anak ni Jesse, nga anak ni Obed. Si Obed anak ni Boaz, nga anak ni Salmon. Si Salmon anak ni Naason, nga anak ni Aminadab. Si Aminadab anak ni Admin, nga anak ni Arni. Si Arni anak ni Hezron, nga anak ni Perez. Si Perez anak ni Juda, nga anak ni Jacob. Si Jacob anak ni Isaac, nga anak ni Abraham. Si Abraham anak ni Tera, nga anak ni Nahor. Si Nahor anak ni Serug, nga anak ni Reu. Si Reu anak ni Peleg, nga anak ni Eber. Si Eber anak ni Shela. Si Shela anak ni Kainan, nga anak ni Arfaksad. Si Arfaksad anak ni Sem, nga anak ni Noe. Si Noe anak ni Lamek, nga anak ni Metusela. Si Metusela anak ni Enoch, nga anak ni Jared. Si Jared anak ni Mahalel, nga anak ni Kainan. Si Kainan anak ni Enos, nga anak ni Seth. O si Seth anak ni Adan, nga anak sa Diyos.